Mayong udto naman sa inyong tanan mga kaiglaan, mga kaimiguhan diha sa Davao City Jail o salamat sa Ginoo nga makapadayon kita niining interesting nga topiko nanungod sa langit. O unta doon na kitay mga makuha pa nga mga pagtulunan nini nga udto nga makadasi kanato nga magpadayon kita sa pag-alagad sa Ginoo kay nadasi kita sa pagkahibalo nga naa di daghang mga katunan nanungod sa langit sa Biblia. Usa sa mga nagkulang kita o pagkahibalon tungod sa langit, tungod kay sa ako nag-ingon, dili kayo ni natudlo. Mura bag nataligamaan ni pagtudlo nga mga bersikulo nya mao ni nga dili kita kaayo naka hibalo kung unsa ang may tabo dito sa langit o unsa may mga aktibidades dito sa langit. Ang pangunahuna sa mga tao usahay mao lang ni nga ang malarawan nga nagalingkod ka sa panganod unya nay harpa unya nagakanta ingon ana unya napoy pangunahuna nga boring surang langit kay imagine walay katapusan maulan na imong kinabuhi. So tinuod ba na nga mga pangunahuna? Ang Biblia nagkatudlo kanato sa mga kamatuoran sa langit, although dili kayo exhaustible or dili ba daghan kayo mga bersikulo, pero nay malinaw pud nga mga bersikulo nga tudlo kanato labi ni sa atong topiko karon kung unsay atong himuon dito sa langit, unsa may himuon sa mga Kristohanon kung atuan na dito siya sa langit. Dili boring ang langit. Tungod kay perfect ka na nga lugar, di nato mauna-una kung saan yun nakanindot nga lugar. Ingon pa, variety is the spice of life. So kung tinuod na nga variety is the spice of life, kung atong i-apply na sa langit, doon na yung daghan dito nga mga butang nga ato pag yung madiskubre. Kung magisgot ang variety, na apag yung daghan na itong madiskubre dito nga di na ito mahangpan, di na ito masabtan kung naapataning bahina sa katong kinabuhi. Bisan ang Biblia, wala kayo naghatag o malinaw nga o specific nga responsibilidad matag usa ka nato dito sa langit, pero naa gyud mga general nga description, mga hulagway or mga ginapadayag nga unsay atong mahimo dito sa langit. Una kong basahon nga bersikulo mao ang pinadayag or Revelation 21 verse 27. Basahon ko, apan dili makasulod dito ang bisan unsa nga dili hinlo sa atubangan sa Dios. Si bisan kinsa nga nagabuhat sa makauulaw ng mga binuhatan. Ug ang mga bakakon, ang makasulod lang didto mao ang mga tao kan sa ngalan na hisulat sa libro sa karnero nga gilistahan sa mga nakaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. Una, atong pagatubagon ang unsa may di nato himuon dito sa langit. Una, ang di mahimo nato sa langit mao pagpakasala. Kay ngun dito dili man makasulod dito ang mga makasasala. Dili makasulod dito ang mga dili hinlo sa tubangan sa Dios. Kay ang langit usa man kahingpit nga lugar, ang matag usa nga makasulod dito hingpit na sa dili na sila makasala, dili na sila matintar, dili na sila makahimo og mga butang nga dili makaymaya sa Ginoo. Unya ikaduha, ningo po diya sa pinadayag 22 versikulo 3 nga wala na kaguol dito. Malipayon ang mga tao dito. Wa na'y mga sa langit wa na'y mag apologize nato o di ko ta mga apology kay wa may makasala nato. Dinis kalibutan himuon nato na kay naapamanta sa atong luya nga panglawason
nga makahimo pitag sala. So dito sa langit doon na gitinuray nga reunion tungod kay magtipon ng mga Kristohanon sa hingpit nga estado nga ang ilang mga panultihon, mga paginawi, mga ginahimo dili na gyud makasilo sa uban, dili na makastumble sa uban, o dili na kita makasala si kaingon. So nindot kay nga fellowship dito sa langit. So dili kita makasala dito, dili na usab kita mag-uol dito, kay kalipay na ang dito sa langit. So unsa may atong himo dito sa langit? Dunay upat nga akong i-share sa hapong ito o sa udto karong udto. Ang una, mag-alagad kita dito. Ang langit dili lugar nga sitting pretty lang kita or matulog lang kita sa way katapusan. O kung dili may mangalagad kita dito. Natay daghang mga himuon dito sa langit. Basahan ko sa Revelation 22, versikulo 3. Wala na'y bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga makita niya adto nga syudad. Atuwa didto ang trono sa Dios o sa karnero, ug ang iyang mga alagad magsimba kaniya. Wa kay makuha ni sa Bisaya, pero sa atong English mag-serve didto sa langit. Magpadayon kita sa pangalagad. So kinsa karon ang nag-aalagad sa Ginoo dinhi sa yuta, dili sila mantingala kung mag-alagad sila dito sa langit. Ang matingala lang siguro katong dili naanad sa pag-alagad sa Ginoo din sa yuta, pag-abot dito kay mga alagad pa man gihapon. Ang langit dili eternidad nga walay trabaho dito, walay gibuhaton. Kay ang langit puno sa mga nilalangas iniluwas niya, uban ang mga manugtunda, mga anghel nga nag-alagad, nagtrabaho. Kung gusto ka nga walay trabaho, di ka mo atong langit, ayaw na lang atong sa langit, kaya napagihapoy trabaho dito. Pero trabaho nga sa perfect nga paraan. At dili ni tinuod nga or eksakto nga pagtulunan nga tungod sa pagkasala niya dan ni iba gitunglo ang pagtrabaho. Dili tungod kay sa wala pa nakasala si Adan ug si iba, giingnan na sa Ginoo si Adan nga subdue the earth or i-manage ang kalibutan. Ikaw ang ginatugayanan, Adan, nga i-manage ang tibuok ng kalibutan. So trabaho. So mao tong gipangalanan ni Adan ang mga mananap. Iyan ang gibuhaton. So natabo ka na sa wala pa nagkasala si Adan no, si iba. Buting nun nga ang trabaho dili curse, dili tunglo sa Ginoo. Usa kini ka panalangin nga dito sa langit magsigi gyud ang trabaho, pero tungod kay nata sa hingpit nga kahimtangan, di na tagambation na nagkakapoy. Kalipay lamang tungod kay nakaalagad kita sa Ginoo. So unsa mga tipo sa trabaho o pagpangalagad nga atong himuon dito sa langit? I believe nga ang atong trabaho nga paghimo dito kanang ginatrabaho sa mga saserdote or mga pari, tawag nga priestly service. Sa Revelation chapter 1 verse 5, gingon din na sa vision ni Juan nga gihigugman niya kita o pinaagi sa iyang mga dugo o sa iyang dugo, giluwas niya kita gikan sa atong mga sala. Si Kristo luwas ka nato, nagapadunga ka nato, kay ang trabaho sa usa ka pari, siya ang nagrepresentar sa tao para sa Dios. Buting nun nga parihan ni Kristo nga siya ang nagrepresentar ka nato ngadto sa Dios nga Amahan, pinagi sa paghalad o sakripisyo. Ang sakripisyo siya man mismo, kay siya man naghalad para sa atong kasalanan, aron kita
makapagig-uli o mapasig-uli dito sa Ginoo. So kining nga trabaho ni Ginoong Kristo may larawan kini sa priestly prayer sa usa ka pari nga nagpatunga sa tawo ug sa Dios. Gani gingon sa 1 Pedro 2:9 nga mao ni ang description ni Pedro kanato. Apan kamo nga mga pinili, mga pari sa hari ug mga katawan sa Dios, nahimo kamong iya aron magmantala sa iyang kaibulungan nga mga binuhatan. Siyang nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang kaibulungan nga kahayag. So pinili kita nga mga pari sa hari. So tandaan nato, estado nato na karon o kay gatuwa ko nga iniabot dito sa langit usa na sa atong himuon dito nga mag-alagad kita sa Dios in a priestly service. Mao na nga kita karon makaalagad sa Ginoo ug mapadayon kini hangtod sa kahangturan tungod kay wa na may babag. Pagkamatay ni Ginoong Kristo dito sa cross sa mausab nga oras ingon sa Mateo 27 bersikulo 51, napikas ang tabil sulod sa templo sa Jerusalem gikan sa ibabaw paubos, milinog ang mga bato nga buak. Nganong gigisi man ng Ginoo sa Ginoo ang kortina ang tabil tungod kay wa nay makapanalipod, makasalipod sa atong pagsimba sa Ginoo, pag-alagad sa Ginoo tungod kay wa nay kortina nga nakauwang kanato. Gihimo kita nga prinsipe o mga harianon nga anak sa Ginoo. Sa Hebreanon 4 bersikulo 16, magpahimagno kanato nga magtuon gyud kita sa pagsimba na karon o pangalagad karon kay mao dinhi atong himuon dito sa langit. Hebrews 4:16, busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa maluluyon nga Dios aron madawat nato ang kaluoy ug tabang sa oras sa atong panginahanglan. Ug sa Revelations 21:3, bugna 21 bersikulo 3, unya aduna ako'y nadungog nga kusog nga tingog gikan sa trono nga nagaingon, karon ang puloy-an sa Dios anaan na sa mga tawo, magpuyo siya uban kanila ug sila mahimong iya ng mga tao. Ang Dios mismo mahimong ilang kauban ug ilang Dios. Buting nun nga kita karon mag-practice gyud ta magpanuko sa pag-alagad sa Ginoo kay basin makurat ta kung maabot na sa langit nga maom ni walay kinutuban ng pagpangalagad sa Ginoo. May usa ka pastor nga ang pangalan niya si Reverend Kenneth McRae. Siya ang minister sa Free Church of Scotland in Stornoway. Ang iyang testimonya ningon siya nga dugay na ko nga nagalagad dinhi pero wala gyud ko na kapoy niya na pangalagan. Ang akong mga kasubo tungod sa akong pigado pagka makalimutanon o sa kanyang iyang pagdili yun nagkinabuhi sa nga balaan sa tubagan sa Ginoo. Pero ingon pa niya, I shall serve him with a perfect service without failure or flaw. Ingon din niya nga, bisan sa una, bisan sa ako papangalagad nga daghan kong sayop, daghan kong mga kakulangan, pero moabot ang panahon nga mag-alagad ko sa iya dito sa langit sa usa ka hingpit nga pagpangalagad nga wala nay failure, wala nay flaw, di ba? Bisan gani ang mga nag-backslide, kung sila ay naghinulsol, nabalik sa Ginoo, matagaan gyapon sa Ginoo sa hingpit nga
pag-alagad, no? Ingon pa sa New Testament man, Galatia 6 bersikulo 9, busa dili kita ang ngayong pulan sa pagbuhat ug maayo. Kay kun magpadayon kita, muabot gayud ang panahon nga madawat nato ang ganti. So, padayon gyud kita sa pagpangalagad kay mauni ang atong maanda, no, na kung naanan kita, malipayon kita dili nga pagpangalagad, ato din ang ipadayon dito sa langit. Hebrehanon 12 bersikulo 2, ang halimbawa nato sa pagpangalagad mao si Ginoong Kristo. Basahon ko sa Hebrehanon 12 bersikulo 2. Isintro nato ang atong hunahuna kang Hesus nga mao ang gisandigan sa atong pagtuo sukad sa sinugdan hangtod sa katapusan. Giantos niya ang paglansang kaniya sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw. Tungod kay ginauna niya ang kalipay nga madawat niya unya. So, mangalagad kita sa langit, una na sigurado itong himo dito. Unya, ang ikaduha, alagaran kita. Alagaran kita sa Diyos. Sa Lucas 12, bersikulo 35 hangtod sa 37, mao ning papangandam ka nato sumala sa pulong sa Ginoo, kay hapit na gyud ang pagbalik sa Ginoo. Kunya, dunay mga paghangkat nini na sundan ninyo ang mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon nga mitambong sa kumbira. Nagbantay sila ug wala nila palunga ang ilang mga suga. Busa bisan unsang orasa moabot ang ilang agalon ug manuktok sa pultahan, maablihan nila kinidayon. Bulahan kadtong mga sulugoon nga sa pag-abot sa ilang mga agalon nagtukaw ug nagaandam ang tinuod. O nagaandam ang tinuod patambungon niya kadtong mga sulugoon sa iyang kananan ug siya mismo ang magsilbi kanila. Timan-i ninyo kini. Maabulahan gayud sila kung maabdan nga nakaandam sa iyang pag-abot bisan sa tungang gabi o sa kadlawon. Timan-i ninyo kini. Kung may baluan lang sa tagbalay kung kanusa mo abot ang kawatan, bantayan gayud niya kini aron dili makasulod ang iyang balay sa iyang balay. Busa magbantay kayo gayud kamo tungod kay sa oras nga wala ninyo paabuta nga ako nga anak sa tao moabot. Gingon din nga siya mismo ang magsilbi kaniya sa panahon nga i-honor na taga nagpasidungog ang mga Kristohanon, pasudlon sila sa lugar sa Ginoo sa langit. Unya napaka-pribilehiyo po na si Panginoong Kristo mismo nga siya, ako ang maghugas o magsilbi sa kanila. O kung dili pa sa gihimo ni Kristo sa cross or gihimo ni Ginoong Kristo dito sa upper room samtang kaon siya sa katapusang panihapon, nagihugasan niya ang mga tiil sa iyang mga disipulo. Mauna ang pangunahuna nga makadasig ka nato nga ang Ginoo gani di ay mag-aalagad ka nato dito sa langit. Siya mismo ang magsilbi ka nato. Di ba gipakita na ni Ginoong Kristo dito sa upper room na siya naghugas mga tiil sa mga disipulo. So kana nga kamatuoran parallel ba, dili nakasalungat, no? Dili nagkontra sa gihimo ni Kristo sa una nga gialagaran niya ang iyang mga igtunan, gihugasan nila ang ilang mga tiil. Ikatulo, we will worship, no? Mangalagad kita dito, alagaran kita sa Diyos, kita naman magsimba kaniya dito. Sa Revelation chapter 4 hangtod sa kapitulo
city, may mga larawan diha nga gatudlo kung sa pagbalik ni Hesus Kristo o hangtod sa kanturan sa langit nga naagyod ang pagsimba gyud nga way paghunong sa bugna or Revelation chapter 5 verse 12 ingon ni Pablo dinhi o ni Juan, og nagaawit sila sa makusog ang karnero nga gipatay takos nga mudawat sa gahom, bahandi, kaalam, kusog, pagtahod, pagpasidungog ug pagdaig. Niya dayon singgit ang mga magtunda tanan, myriads upon myriads, no? Ten thousands of thousands. So yun anak ka bibo, no? Nga ang mga Kristohanon tanan, no? mag-worship sa Ginoo dito sa langit. Revelation 7 versikulo 9. City versikulo 9. Humani adto nakita ko ang mga tao nga dili maihap ang gidaganon. Nagikan sila sa tanan nga nasod, tribo, kaliwat ug pinulungan. Nagtindog sila sa tubangan sa trono sa kanino. Nagabisti sila tag-as og pulos puti ug may gikuptan sila nga mga dahon sa palmera. So picture, larawan kung unsa ang senaryo dito sa langit nga nagapadayon sa pagsimba ang tanan nga ninuwas ni Ginoong Kristo. Sa Revelation 14 verse 1, akong basahon, humani ato nakita ko ang karnero nga nagatindog dito sa bukid sa Sion, kauban niya dito ang 144 ka libo ka mga tao. Sa ilang mga agtang na sulat ang ngalan sa karnero ug sa iyang amahan. So kining bersikulo nagpamatuod nga ang 144,000 ga insight ba, gadasig yun sa panahon nga umabot ning panahon na nga ang mga tao mosimba yun kay Ginoong Kristo. Sa bugna Revelation 15 1-4 man mao gyapon, no? Unya may nakita na sa bakong kahibulungan kaayo nga tan-aw sa langit, adunay ditoy 7 ka anghel nga nagdala og 7 ka katalagman. Mauna kini ang kapusan nga katalagman nga ipadala sa Dios sa pagsilot sa mga tao. Okay, unya sa Revelations 19 bersikulo 1 hangtod sa 10 mao gyapon ang basahan ko sa bersikulo 4. Ug ang 24 ka mga pangulo ug mga 4 ka mananap nagluhod ug magsimba sa Dios nga lingkod sa trono. Mingon sila, Amen, daygon taang Ginoo. Naagid ang pag-emphasize sa pagsimba dito sa langit. Okay? Karon mahuna-una kung diri sa kalibutan maglisod kita sa pagsimba tungkol daghan kayong mga babag, daghan kayong makadistract sa ato. Pero may tabo nga tuan na kita sa hingpit nga lugar sa langit, wa nay babag, no? Ang ato lang is mag-enjoy kita sa pagsimba, pagsunod sa Ginoo. So karon dapat atong tandaan nga ato pagsimba something nga ma-reflect nato nang moabot ng panahon nga tuan kita sa himaya nga magsimba kita. Ningo pa sa Juan 4 bersikulo 24, ang Diyos Espiritu busa ang magsimba kaniya, kinahanglan nga mosimba pinaagi sa Espiritu o kamatuoran. What about sa pagkanta? Simba, kanta. Kanang mga kanta dinha sa Revelation 14
14 ka beses gisgutan ang singing. Revelations 15 verse 3 and 4, nag-aawit sila sa awit sa alagad sa Dios nga si Moises, nga awit usab sa kanilo. Mao kini ang ilang awit. Okay? Sigurado gyud nga naagyoy music dito sa langit. It is given a place as it was given in the tabernacle of the Old Testament. Buting nun nga, kanang kanta, bahin yun na sa tabernacle worship. Di lang na kay nindot lang pamation, kundili sa gingon sa 1 Corinto 1 Chronikas, dili Corinto, 1 Chronicles 25 versikulo 1 hangtod sa 7, sa gipadayag din sa pulong sa Ginoo, dunay 288 ka mga musicians nga nag-aalagad diha sa templo. 288. Kay ang pagkanta, paghimo og mga music, mo kini bahagi sa pagsimba diha sa templo. Ug mausab na ang reflection sa langit. So ang ato pagsimba dinhi karon sa yuta, reflection kana o preparasyon kana sa atong pagsimba sa kahimayaan. Kung wala tay gana o gusto sa pagsimba din sa yuta, basi makurata sa langit, makurata dito. Sa buting nun, nga magpraktis na kita karon kay mao ni ang atong himuon dito sa langit. So ang atong mga pagkanta dito, di man siguro nga magpariha nga atong mga tingog o atong mga pagkanta tanan, kay unique man kita, no? Imo kita nga unique sa Ginoo. So gamiton kita gyapon nga mahimayang Ginoo nato sa atong pagkakita, sa atong pagka-unique. Okay? So mga lagad kita sa Ginoo, simba, maggahin gyud og panahon nga practice kita sa na to pagsimba, na tuloy-tuloy na to pagsimba sa langit. Ang ikaupat, mao ni nga dito sa langit makita nato ang Dios. Makita nato ang Dios. Okay. Naay mga bersikulo nga gatulugan nato nga dili nato makita ang Dios. Juan 1 bersikulo 18. Wala gayo tao nga nakakita sa Dios nga amahan, apan gipailas siya kanato sa bugtong anak sa Dios nga kauban kanunay sa amahan. So, kung nakakita mo kita sa Ginoo, tungod kay siya man mismo ang naghatag ng sangkap nga makita siya. Muna nga dili kita makapasigarabos tubangan sa Ginoo, kay di na to siya matugad kundi siya nagpadayag sa iyang kaugalingon. Sa 1:4 bersikulo 12, ang atong katigulangan nga si Jacob mao ang kalot dinhi nga atabay. Siya ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan minom dinhi niini nga atabay. Mas labaw pa ka ba sa atong katigulangan nga si Jacob? So ang pangutana dinhi nga kung kinsa ba si Ginoong Kristo, no? Mas labaw ba siya sa kay Jacob? Kung di nagpaila si Ginoong Kristo sa Samaritana, dili gyud makaila ang Samaritana sa iya. So mao na nindot sa Ginoo kay
di ta makakita siya, di ta makaila sa kaniya, pero siya may nagpaila nato. Sa 1 Timoteo 6:16, ang pag-describe diri nga dito sa siya nagpuyo sa masulaw nga kasanag nga dili maduulan. So mao ni ang mga bersikulo nga lisod na to kilalahon ng Ginoo, pero sa ako nag-ingon siya man nagpaila kanato. Dunay mga bahin sa kasulatan nga nagpaila ang Ginoo kanato. Sa Henesis 32 bersikulo 30, si Jacob gipaila kung kinsa ang Diyos sa ilang wrestling match dito sa Ford of Jabbok. Mo na ang lugar nga dito napaila ang Ginoo. Gitawag ni Jacob ang lugar nga Peniel. Kaingon niya, nakita ko ang naong sa Diyos apan buhi paghihapon ako. Sa Judges maghuhukom 13 bersikulo 2, mao ning panahona nga ang Diyos usab pinagi sa anghel nagpakita kay Manoah, ang amahan ni Samson. Sa Job 19:26 o 27, ingon din na, human madunot ang akong panit ug mubiyan ako sa akong lawas, makita ko ang Diyos. Makita ko siya mismo sa akong mga mata. Ug dili na siya mahimong estranghero kanako. Labihan na gayud ang akong paghandom nga makita siya. O si Isaias, sa Isaias 6 bersikulo 1, nakita niya ang Ginoo naglingkod sa trono. Ingon siya, sa tuig nga namatay si Haring Uzziah, nakita ko ang Ginoo nga nagalingkod sa habog ayong trono. Ang iyang taas nga bisti milukop sa tibuok templo. Mo na makita nato sa Old Testament, pero sa New Testament napoy mga bersikulo nga nagaisugot nga pareha sa Mateo 5 bersikulo 8, bulahan ang mga tao nga hinlo kasing-kasing kay makita nila ang Diyos. Although dili ni physical nga pagkakita, pero pwede di ay nga mahangpan nato ang Ginoo. Hebrehanon 12 bersikulo 14. Ingon din na nga, kay kung dili matarong ang inyong kinabuhi, dili kamo makakita sa Diyos. Revelations 22 bersikulo 3, wala na bisan unsa nga tinunglo sa Diyos nga makita niya sa nga syudad, atuwa dito ang trono sa Diyos o sa karnero, ug ang iyang mga alagad magsimba kaniya. So dunay image, dunay pang mga larawan nga makita nga si Kristo na sa trono, lamb siya nga slain niya, simbahon sa Ginoo, simbahon sa mga tao, sa tanan nga mga linuwas nga tuwa sa langit. Usahay, sobrang lang kita ka-busy nga di kita naghatag panahon nga atong pamalandungan kini nga makita nato si Hesus Kristo o ang siya nga Ginoo nato. Juan 14 bersikulo 9, ingon mitubag si Jesus, dugay na ako panag-uban Pilipi apan wala pa gayud di ay ka nakaila kanako. Ang nakakita kanako nakakita usab sa Amahan. Kaduhang Korinto 4 bersikulo 4, dili sila mutuo sa maayong balita tungod kay ang ilang mga una-una gibutaan ni Satanas nga mao ang nagpaka-Dios nining kalibutana. Gibutaan niya sila aron dili nila makita ang kahayag sa maayong balita bahin sa gahom ni Kristo. Siya nga mao gayud ang malagway sa Dios. So nagaisgod diri nga kung ang atong kinabuhi kung ablihan sa Ginoo atong pangunahuna, atong mga mata, makita na to ang kahayag sa may balita kay makita na to si Kristo mao lagway sa Dios. Ikaduhang Korinto 3:18, og tungod kay wala na nakataptap sa atong unahuna, makita na nato ang gahom sa atong Ginoo, o kining gahom nga gikan sa Ginoo nga maong Espiritu Santo nagapadayon sa pagbag-o kanato aron nga ngadto may sama kita kaniya. So sa English dinhi nga mabalhin kita sa ka degree sa himaya ngadto sa sunod
kay makita na nato ang Ginoo, mahangpan nato ang Ginoo kung kinsa siya. So matabo kini kung tuan na dito sa langit. So mga igsoon, kini nga mga bersikulo unto dili kayo ni sila mga descriptions kini nga atong mapanahom, atong makitaan nga makadasig ka nato nga diay dito sa langit. So akong sumada, magalagad kita dito, may trabaho dito sa langit, okay? Nya alagaran kita sa Ginoo dito. Nya ikatulo, magsimba kita dito. Naikanta, dili boring ang langit. Imagine hingpit nga lugar nga hingpit mga Kristiyano, magadayaw, magahimaya sa Ginoo. Ika upat og dayag nato nga makit-an nato ang Ginoo dito. Dili makita nato sa spirit sa pareho sa nakita ni Elias o ni Moses, si Kristo sa dito sa Mount of Transfiguration, na ipadayag dito nga nakita na sila. I don't know kung yung naana ba nga kaimtangan, pero kining atoa na madasig lang kita nga maudi ay kini ang atong himuon dito sa langit. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud nga kining among pagtuon na nungod sa langit nakahatag og kadasig nga nadi daghang activities dito sa langit, Ginoo, nga dili na mo isalikway nga dinhi karon nga wala pa kami makig-uban sa among Ginoo dito sa langit, nga magsimba kami dinhi, mag-alagad, magmatinumanon kay di ay sa among pag-uban kanimo diya sa kahimaya, Ginoo, magpadayon ang among pag-alagad sa imo, pagsimba, paghimaya kanimo. O bindisyon kini, Ginoo, nga among ginatunan karon nga kini magpabilin sa among makasing-kasing. O kini among giampo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo manluluwas. Amen.